Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Luna. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, alihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung alam mo lang. Di tayo pa. Day, ini ko man sa klase ba? Manglaat ta? Ha? Asa man ta? Laroy-laroy lang gud sa merkado gud. Daghan maglain-lain nga klase nga palitonon sa merkado. Unya mo ko'y kwarta? Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala. Ha? Hawa man ni kwartahay ato pagpanglaag gud. Hi, Miko! Uy, nabalik lagi kami ka. Ug, namlagi kauban. Oo. Anak mo ka nga ilibre ko yung usa ka sapatos din basta na ako'y gwapang amiga nga ipaila-ila ni mo, di ba? Huy, kuyang wagod nimo. Imo kong gibaligya din eh. Uy, day, ko ba? Ila ka mong good. Ayaw ka bala ka. Naasa lagi kay imo ron. Dali naman yung chicharan si kuya ko. Ako day si James. Luna pa di ay ko. Amiga na ha, Luna. Abi na ko, di ka makikita na ko. Nga, di ka uban ng imong amiga. Ano dili man? Wa magkakaibuhaton nga daotan nako. Uy, dautan good. Kung na pa ko'y plano, di ko makikita mo din sa daghang tao. Mo bitaw ni sugot sad ko nga makikita nimo. Kaya eskwela pa ka no? Oh, James, ikaw? Paano eh? Niundang ko kay itabang na ako ining negosyo sa akong iyaan nga okay-okay. Maudi ay. Una. Kung manguyab ko nimo, doon ako'y chance. James, Bitaw, Luna. So una pa lang akong pagkakita nimo. Nakagusto na dahin ko nimo. Nabukoy chance. James, ang tinuod, nagagusto sad ko nimo. Tinuod? So, kita na? Oh, James. Yes! Thank you, Luna. Salamat kayo. Nganong kitaman ko nimo dinhi? Nga day. Uyab na. Pero James, Ay, look. Natural naman yung buhaton sa mga patanunon. unyag bumabtos ko. Sali ako na ko. Dali na. Huy, gihugas naman ko na nimo sa nina. Ikaw ang akong sunudubuhan. Sige na. James! Ginoo ko. Delay na kay ko sa kong period. Mag-PT ko. Ginoo ko. Positive. Sultihan ako si James, Annie. Oh, mga tubang ko sa mong ginikanan. Tinuod ka? Anong tayo mahimo? Naanam na. Mabdos ka? Oo, ma. Pastilan ni mo, Luna. Huwag yung ka makapaabot. College naman unta ka. Sorry pa. Giguba lang yun ni mo yung maayong kaugmaon. Onya, unsa may plano nato ini do? Kining lalaki mo ipangutan-o nato. Kining nakapamabdos niya. Sir, ma'am. Mauya akong plano nga mag-iipon lang ko naming Luna. Namo ko'y trabaho. Makasuportar ako niya og sa among anak. Kaya kamoy bahala. Total, dako naman niya mong anak. Bahala na ni siya sa iyang kinabuhi. Kaya iya man yung tinuyuan. Pa. Okay ra ka ning atong ipuyan, day? Okay ra tong uy. Sakto ra ni nato. Sige lang, day. Maningkamot kog mayo para nimo ug sa umaabot ang anak. Mao ning imong ihatag nako. Maura. Eh, maura mindawan ako. Unsa?
Kagamay god. Sige, reklamo eh. Ikipirabaho dito ko. Ikumador ba di mo? James! Budgeton ko lang kayo maayo ng gihatag ng kwarta ni James nako. Ano makapaigo pa ni hangtod sunod semana. Oy, Luna! Ikaw manggudi ay ni. Oh, Ay, tiya kong James. Tag-iya sa okay-okayan ba? ay, o di ay. Amin ko tiya. Nangunay na di karon sa imong okay-okay din sa merkado tiya? Oh, oo. Unsaon man nga nauntay pag-umangko nako. Ay di kabadlungon naman. Dili naman ta kasalig hinoon. Si James tiya? Ikinsa pa man di ay. Karon pa ko nahibaw nga manghatag man din na siya mga ukay-ukay sa mga estudyanteng babae nga mangukay sa akong ukay-ukayan. Basta iya lang mataypan ang babae. Kadaga naman din na niya buhata. Unsa tiya? Mauna gini mong binuhatan sukad sa una? Ayop ka! Niuntal ko, anak eh. Karoon na lang! Kay gitaktak man kasi mong iyaan! Mauna yung gamay na laki kang ginatagan ako! Lunatay. Sa iluwal ko, day. Di na ko usab. Day, muhangyon ko. Gusto na kong mag-usab sa akong kinabuhi. Mubalik ako sa akong itrabahoan sa una. Unsa? Day, mas makatigom ko dito. Mas mahatag na ko ninyo ang panginahanglan ni Inday. James! Ma'am, sige na, day. Please. Tugti ko nga mo adtong Mindanao. Day, amping mo din niya. Ay, kabala ka. Inig-unang sweldo na ko. Magpadaanin ko ni mo. Salamat dong. Amping dito ha. Amping sa mo din eh. Day, nagpadaan ako kwarta ni mo. Itanao niya ko ha. Isend ako ni mo ang code. Okay dong. Salamat. Sige day, kay bujuti na ko balik. Sige dong. Amping diha. Bye day. Bye dong. Mayo na unta ko na. Mauna gini ang padayon nga kausaban ni James. Tila naman kabuhan nga. Uwa na magpadadaan si James na ako. Unsa naman ka nahitabo niya? Uwa na sa tiya mo kontak na ako. Bisag, mangumusta man lang siyang anak. Kontakon na ko yung igsuong dito sa Mindanao. Magpakisayod ko. Ako pa ni mo no? Galim din na lang ng ako maguwang. Kay luoy kaayo ka di. Kung padayon pa kang maghandom niya. Unsa? Kaya nga naman di ay day. Na may kikapuyo si Manoy din di. O mapdo sa sad ang babae. Unsa? Tagal na rin pala. Kay tagal na rin. Hangtod ron, wa gyud James ka nagparamdam nako. Bisag mangumusta man lang sa iyang anak. Wa na sa gumulaom. Nasakitan ko dili para sa akong kaugalingon, kung dili para sa akong anak. Nga murag yung way pagbati ang amahan niya. Pero bisan pa man, kung maabot ng gani ang panahon nga magparamdam siya og balik, dili na nako idaw sa akong anak pananglit ganahan siya makakita siyang amahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Luna nga taga Gunog Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan kung alam mo lang. Recorded by X Thunder Gaming. RMN Drama presents Handumanan So Ka-Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kababae nga taga 3 de Abril, Lapangon, Cebu City. Nga tumadatampo nagdasangan nga ani. Tuan na si Jaiko. Musod ako sa mga classroom. Uy, taas yung naliog mo da. Makikipangita ka no? Nakakita ko, Jaiko.
Kaganina lagi ko nangita niya. Kaya nagsabot ni magdungan og snack. Ang imong best friend. Bilibag na ba ninyo eh? Close kayo mo? Nagkasuod lang. Silingan man. Schoolmate pag yun. Nakakita ka niya? Tuan na, ni Jyoti na. Unsa ni Jyoti na? Pas classroom ni Auntie na. Namisita na. Tuora tuod sa siya kusod sa classroom nila ni Antia. Kay break time man. Ako sing buolon. Oh, nakakita na siya na ako. Paingon na siya dili sa kunay mutakan. Nialay ka. Nalimot ka nga. Nagsawat mo ta magdungan tag snacks? Wala. Limot ko na. Nahuman akong snacks. Kami si Antia. Ikaw na lang ha. Grabe ha. Limot-limutan naman lang ko. Pasensya na, nalimot ko. Nagdali, good me, kay doon ay buhaton si Antia. Ay, ibagting na. Unsa man, daganan na lang snacks kantin. Palitan na lang ka. Ayaw na. Busog pa ko. Maluod lagi dayon. Sige na, dali ra ko. Ako lang ang herod sa imong classroom. Ayaw na gud pasuko na kugod. Uy, tingog sa diya ba? Unsa may akong isulti? Nihar kita ng lakaw. Paingon na din sa ato. Gikan sa school. Huwag tingog-tingog. Karon di ay, nitingog naman ko. Anong sagot? Anong sagot? Oh. An, sorry na gud. Nuwa gud sa kong una nga to sabot. Maumagit ka. Basta may lain ka rin sa panguyaban, malimtan man dayon ko nimo. Di mo ko nimo priority. List man dayon ko sa imong priority. Sorry na ba? Ikaw no, nagsalig na lang gyud ka, nga amigo ta. Suod nga amigo pinangga ti ka. Muna abusado ka. Lucky bitaw kayo ko ni mo, friend. Ug ako sad, so unlucky nimo friend. Ayaw gud anak, friend. Ma-hurt mo sa to. Aniya? Sugto na ka kang antiya nga imong gipanguyaban. Tingali. Ngano tingali man? Mayom siyang mutagad na ko. Sweet sa siya na ko. Sweet man sa kunin mo. Oo, bitaw. Sweet ka na ko. Pero, as a friend naman pa. Di matamahimong more than friends. Akong gitreasure ang atong friendship. As friends, sir, good. Dili mahimong mulapas. Lahi ang lovers sa friends, okay? Kita friends naman kita. Sigbalik, uy, olagi friends rata. Bantay ka man bitaw ha. Og dili ka sudon sa imong gipangyaban, og ari ka na lang gipaingon ako. Joke. Sige na, uy. Paspasan na to paglakaw. Aram maabot natin sa ato. Gigotom na ko. Imnaning gatas mo, ani. Salamat, ma. Kumusta ang school? Okay raman, ma. Mayo hinuod kon mao ka na. Focus gud sa study, ha? Ayaw sa gidaan ng uyab-uyab. Nasayad ko, ma. Ay, kunwa pa lang kumakaila ni Anang Diego. Ug ako masayod nga best friends mo. Didaan tagyud ka sa pagkuyog-kuyog anak niya. Kalain ni mama. Ayod, anak, ma. Mauman gani nga wa ko ikaw didi nga makigsuod kang Diego kay best friends ra mo. Mayo man sab siya nga influence para nimo. Good influence kay sukad nga nagkasuod mo kanunay ka mang top sa inyong klase. Bright man sagod si Diego, ma. Studious. Madagit ko. Excuse ma, ha? Ako ulit bagon. Hello? Oh, ha? Salamat ha nga. Imo kong gigawas. Kuya, wala ko nimo ganihada. Ginanawag ka, kinagilak manggod ka. Ngano ka? Ito ko gikan sa ilang antiya. Kay namisita unta ko. Oh, Unya naabtan ako dito ang iyang uyab. Lainay. Doon na siya uyab. Unya naglaom ko. Ipalaom ko niya swa. abi ko bag-unsa ni problema. Dako akong problema, di ba? Tungod nasakitan ko. Kung ako palang utang imong gipanguyaban, di ka gid unta masakitan. Oh. Oh. Sorry. Sorry. Ayaw tagigdautan ko lugar ng akong gisulti ha. Slip of the tongue na to. Tingalig. Tingalig, dili na gina. Slip of the tongue. Oh. Ibutan na to nga mula pas nagikan sa pagka-friendship into lovers. Possible ka, ha? Diego, mahimo ba? Bisa gustuhon pa nako. Gustuhon pa nimo.
Dili gihapon mahimo, diba? Og labot pa. Himuon ko nimo panakit botas? Oh, Aha! Nasakpan! Ug wa ko makagusto ni ini. tita. Pauli na, lakaw na. Di na ko gusto makakita pa nimo nga magkuyog-kuyog pa ni ani, ha? Dili na! Ma, Nabati na ninyo akong gisulti! Dili na ko gusto magkuyog-kuyog pa mo! Dili na! Anin lang kita sa school makasulti. Di na ta magkakuyog sa pagpamauli. di na sa ko makakunit og cellphone. Basta na ako sa bahay. Sorry ha. Nasuko na ko sa tita. Kaya binigyan nimo. Judgmental kay sa mama. Wa pa gani ko maka-explain og maayo na suko na. Hukom dayon. Friends lang gihapon ta dinhi sa school, ha? Ani? Nag-uulbay ako. Ang ano nag-man ka? Nisabay pa nga nasuko si tita na ko. Nga, nisamot ang akong kagool. Kay, manlarga na sa mi paingon sa Cagayan. Oh. Ato na mi mamuyo dito. Kay, ato na sad mas science papa. Magkalagyo na sad ta. Mauman ka. Okay ra, oy. Di na ta makita. Jago, bisan asa ka pang dapita maabot dinhi ibabaw sa kalibutan. Makakita ra ka gihapon og friends. New set of friends na sad. Lahi man ang best friend. Ani, magalagyo man ta. Friends kay punta. Ug kung maabot ang higayon nga wa kita makita na tong lifetime partners. Kita na lang unya ha. Nabuang ka na? Huh? Kalayo na kong naabdan ano imong huna-huna. Oh, wa lang. Nasulo na sa kong una. Ay noon, mga bata pa man sa ta. Gusto nga tong parents nga dili lang una ta mo sud ang uyab-uyab. Study first. Husto sa bitaw. Magalagyo man ta. Di na tupot doon ang atong communication ha. Ayaw kong i-block sa Facebook ka. Masuko ka na ko. Sa tanan akong social media accounts. Basta ha, di gyud na tupot doon ang atong communication. Dili lagi. Promise. Ug dili na sa ko manguyab ulain. Kung manguyab naman sa gani ko, bisag lagyo pa ta. Ikaw ra gyud panguyaban ako. Promise. Nilarga gid ang pamilya ni Jago sa Cagayan. We were third year high school nga nakalagyo. Og karon, graduating na ko sa akong kurso sa college. Gitugtan na po ko ni mama nga manguyab. Pero dili si Jago, si Neil. May gipanguyaban usab si Jago, si Tania. Og magpabilin paghihapon kaming friends, bisan ko magkalagyo pa kami. Dinhi na lang kutob, more power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ani nga taga 3 de Abril Labangon, Cebu City. Ang mga kaagi kibata no doon sa radyo ni Miraluna Tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papra sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaawit. I-address na lang na ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon,